Sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan ng mga supong tigpamitroan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si John. Sa dili ko na kusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa akong pinaguluhan. Kung sakaling ikaw ay lalayo. Recorded by X Thunder Gaming. O sige, ipahimutan na imong mga damit diha. Diha ay, Salamat eh. Welcome. Kinsang nabihanang kauban sa akong igagaw. Magsusi ko. Go! Uy, ikaw! Ikaw may nagaw dyan, uy! Kinsang nabihanang imong kauban. Kato, si Liza. Mag-unsap mo din eh. Ako manggutong nakaila niya. Wa ko na siya intay kasakan. Oo niya. Ano mo papayan? Ugaw, uy, kay luin taon ka ayo. Ibaw naman ka. Kung na mo hangyo na ko, nga ani mo abot, mapapuyo raman sa kugwit. Maulagi gaw. Kung saon, maluluy-on magay ka. Nya ingon ini manggid ko gaw, humo kay akong kasing-kasing. Asa naman to kay akong ila-ilahon. Charot! Di pa huway pa, uy. Balik lang unya din ni. Sige gaw. Nanilhig mo ning gipapuyo sa kong igagaw? Butang sa ning bataan, ha? Akong doon lang, be. Hi. Bataan na ganin mo. Thank you. Butan man cute, pero mas butan ko sa picture kay dili gyud ko mulihok. Ha? Joke! Kitsa ka? Jan. Igagaw ko sa imong gipuy-an din, eh. Ako din si... Lisa. Nakailalagi ka na ako. Nangutaan naman ko sa kong igagaw. Motiwas ako sa pagpanilig dyan, ha? Sige, Liz. Kaya mo pa ulit na sa ko. Naaraman sa likod ang mo, Guwapo sa si Liza, ra. Kinahanan to kung manguyab niya, pero murong magbata-bata. Ako lang sa ni panidaan ng iyong batasan. Gaw dyan, ang saman mo, kuyog ka na ako? Asa mo gaw? Nakoy tambungan nga bunyag. Kuyog ta. Di lang ko gaw eh. Kay, napakoy buhaton. Sige good gaw. Sige, uy, ako na lang mo atos bunyag. Ay, salamat naman na gusto mga trabahoon. Magkapahuway na ko. John! John! Oo! Nga naman, Liz. Dali na, God! Ha? Nga naman. Basta, dali lang! Ang saan mo ba na? Ang madoon eh. Recorded by X Thunder Gaming. Naunsa ba ka? Uwa man. Ha? Oo, siya nga. Murang kang hadlok. Ay dag, atik-atik rati ka, uy. Aron mo dool ka na ako. Kaway, klaro mo eh. Imo man hinong gipakuyawan. Sorry na, good. Ako na itong gituyo, nga mura ko gahanay gikahadlokan. Aron mo dool ka na ako ba? Unsa? Ay, gilaay mo ko din, he. Iwa ko'y kauban. Mao gitawag tika, aron mo kong kuyugan din, he. Maro-maro ka ha? Sorry. Kanya, unsa may atong buhaton din eh? Uban nilang good ko. Istorya-istorya lang ko tabi sa unsa. Sige. Kayo walang surya. Kay mamino ko. Lingaw mo sa di kay ikastoryalis. Ay, salamat. Kinalingaw ka na ako dyan. Sa una, di ko ganahan mo kay bata-bata kung ka. Pero, okay lang sa di kay ikastorya. O, nireact man hino ng akong heart. Unsa? Bitaw, ay. Mura man og na ako'y lahi nga pagpati ni Liz. Basin o na-in-love na ka na ko dyan. Parang mawagin ni Liza. Nahigugman tingali ko nimo.
Okay naman na may kumakanako ba? Ulitaw ka. Daga ko. Nga sa ato ba, okay lang nimo kung magkauyab ta? Okay ra, uy. Kumaw na. Uyab na ta. Oh, sige. Pero, ato na rin itago ha, kay basilog may bawa ang imo itagaw. Papawaon na niya ko din eh. Oo, ulis. Ato yung ginagawa ang ato relasyon. Dali aras pa na humis, no? Walang ibaw eh. Duha na dito kabuan. Maog yun. Liz, mananghili ko ni mo nga. Muadto ko og Cebu. Ha? Kalos aman? Ugma, malarga ko. Magunsa mo ka dito? Manarbaho. Mubalik ko sa akong trabahoan sa una. Ayaw lang pagkatog Cebu, uy. Ha? Nga naman. Basi lang makakita niya kaglain dito. Di na may tabo, Liz. Kay love, kay ka. Sukot to ba? Oh, sige na lang, uy. Unya, ano sa makambalik din eh. Magulian ko din kada duha ka semana. Bantay baya ha? Promise na ako nimo. O ikaw, pagminutan din niyo? Oo, uy. Pag-amping dito ha, Jan. O Liz, sa kanunay mag-amping ko. I love you. I love you too. Ay. Lujan! Naunsa ka? O pag ganit pagbalik mo sa tong trabaho, naging muktok naman kaya, ha? Laina dahil yung malayo to sa itong uyab eh. Mingaw kayo? Ay, nga sa ato, pag mingaw kasi mo uyab, ha? O bay? Imingaw na minugog kalit. O, natural, ginabay nga mingawon ta. Labi na ba nga in love kay ta? Mingawon kita na ba eh? Tawagin na lang to, pero matambalan ng kamingaw ni mo. Liz, kumusta naman ka? Okay naman. Uwa ka mingawan ako? Mingaon ta. Unta? Unsay mingawan ta? Ibingaon ta ko nimo pero tayo man ka. Mao nga kwenta ko na lang ang kamingaw. Sige na dyan ha. Kaya napakabuhaton. Kadito Liz, may... Di pa mo niya? Murag siyang niubos na ko. Uma, mulikos ni Cruz. Kinahanglan nga magkasulti ng parang ni Liza. Uy, ikaw man ko din eh. Kumusta mo kayo sa Cebu, uy? Okay na gaw. Ang gaw. Asa ni si Liza? Wala lagi ko makita niya. Hala, dugay naman kong nihawa din ni Good. Unsa? Oo na. Hain mo siya tayo daw. Wasa ko may baw ka, kay ni Kuyot naman siya sa iyang uyab. Unsa yun? Lagi, nakauyab naman si Lisa gaw. Oh. Uy, ngano ka gaw, uy, nihilap mo ko kaniya. May mo ba gaw? Ay, ko binuhangi ko. Wa pa magbinuang ikaw ni mo, uy, tinuod lagi nga may uyab na si Liza. Kung mauna, ibudhian di ko niya. Ha? Unsay kipadian ba, uy? Gaw, di ka ba ni Liza? Ha? Muna gaw. Dugay namin nagkauyab ni Liza. O, mo lang yung gitago ni mo katingalig. Nasuko niya ka. O, imo siya papawaon sa inyo. Unsa? Na, kung nahibaw pa ko nga uyab di ay mo, di siya kumusugot nga na mamisita niya, uy. Wala ko'y mahimo ka niyo. Kana kay nangita siya dain. Nagpasabot na nga. Wala siya gusto na ko. Kung di siya ko ganahan mugok ko sa babae nga, wala mahigugman ako gaw. Maong, ako na siya kalimpan. Go, Chan. Sakit kayo naon nga sa imong pagbalik, wa na ang babae nga imong gimahal, ug tuwa na kini sa laing mga bugton. Liza, kung nakabati kami gani karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa lalaki nga imong gipuli nako. Sa pagkakaroon, niyan ako sa Cebu, ni-focus na lang ko sa akong trabaho. Diningal ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ng akong tampon. More power sa art. Recorded by X Thunder Gaming. No kita mangigalan kaagi ni Jan katakalabangan Cebu City.
Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit na nikawahan kung sakaling ikaw ay lalayo. Ang mga kaagi gibahatan na doa sa radio ni Ricky Persuelo Garing ug sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higalaw na sukin ti pamunaw, kinasing-kasing kong gidapit sa pagkadaw. Sa inyong nakalanlat